you can start with 1 cup. Depende sa imong gustong i-harvest, no, na rice wash. Hinahanlan kag strainer, hinahanlan stainless steel imong strainer. Pwede po mo mag-apron, no? May problema. Okay? Clean sheet of paper, nakalating papel, nagkalimplan sigula, string or rubber band, na po diha. Yan, nakalimplan. Dayon, fresh milk, na natay fresh milk sitting there, crude sugar, molasses, no? Pwede po brown sugar. Yan na. Itong brown na itong gitimpla sa kape, central, itong tawag, anak. So, muna siya ang, mula siya material for this procedure. Now, lahi kong procedure kung powdered milk inyong gamiton. Ah, okay. Pwede po gumagamit ang sa ITCPH, ang gigamit nila, katog yung 1 liter na fresh milk, Nestle pag. Pwede taog fermented rice wash. Kung saan man, ay proportion ani, for every cup of rice, 1.5 cups of water. O, sige, kasi mag-iimo, ana. For every cup of rice, 1.5 cups of water. Sige, go. Magkuha sa kukuan. Ayun. 1.5 cups of water. Anya. Dili na kilisan ni. Muna, ang kilis. Kilis, mo. Ang atong importante, ana, ang kilis. Ang kinilis pala. Kaya ang lactic acid bacteria, mag-thrive na siya bisan o nutrient-poor environment. Okay. Na basta na-starch, pwede na siya diya mo so good. Gayon. Okay, kilisan. Kilisan. Ana-anay. Kilis. Kilis. Na. With feelings, dapat kailan siya. Tapos, clean container. Dayon. Sa paminaw ninyo, kani pinalit. Kani kuan kanang reuse ta na. So pero kana siya ha man igo. Pwede dire. Igo ra ni vi. Moragya sa dako. Moragya sa dako. Okay. Dayon ayo apila ang bugas. Strain. Ang kilis kinilis ra yon. So man siya din strain. Ah, okay. Dinhi na lang. Natawag na sa chemistry decantation, di ba? Balik ka pud sa grade 1, section 8, di ba? Dayon na ko'y magputol sa sa bond paper, James Bond paper. So, mauna niya ito ang rice wash. Ikat, ikat. Katong, na gunting. Natungat naman siya talaga. Then, so, pwede po dubli yun. Basta ang imong i-cover, ana, porous material. Dilini mo siya pwede siguhan. Eh, ano niya ang pen. There. Tosbon, at tosbon. Ay, kapit. So, kasi makuha. Ano ang papel? Ito sulatan yun. Sulat. O si date. Karang date ka nun. O, kani o label nga FRW. FRW. Date na yun. Ito lang. Mati date. Sa taro. Ready. 5. Magbasa ako 10 minutes. Date lang, date. Oh, bako po daw diya ka magpulang pero pwede ganti kayo. Oh, may problema. NFTS manggod, ma'am. Kaya basig maka 10 minutes ako. Pasit ni na to for 5 to 7 days. So, ang tanamudaan o rice wash. O, nalain yung rice wash. Yan. Okay. So, kami siya na ay critical ani. No? Ang gibutan mo diha, well, contamination. Sige lang na. Pera na. Okay ra dala. Dili na actually. Okay, kani sterilize na ako didaan. Para na. So, kana siya ang critical ani nga stage, mamili og lugar sa inyong balay o sa inyong kusina nga cool unya dili init. No? Kay nana, kay gusto natong mudaghan-daghan si lactic acid bacteria. Nya, siya ra gyud tungod kay kani nga condition wala ni nutrient kayo gyud. No? Kanang very little nutrients. So, ang mo-try ba na, unya, kay mo maninggi kuan, gamay ra po na siyang oxygen. So, ang mo-try ba na, si lactic acid bacteria ra yun. So, atong gibuhat actually, nag-isolate sa lactic acid bacteria. So, ibutang na to na, unya, daw bi, mahibaw ka nga, unsay temperature sa imuhang room, kay mag-measure-measure mo ta sa imong room, aha itong pinaka-bugnaw. So, kana siya, dili pwede kayo, okay. Dili man siya makapangkay. Katong isa unta, makita niyo mo ang ambient. Dili na rin ni Kuan, pang milk processing ko, dili Kuan sa Japan. So, mahibawaan niyo mo later, o sa pukarong 30.6 na dili.
So kung inaami atong normal room temperature, aha man ato na siya ihipos para bugnaw. Sa suok. Sa suok. Pero inyo kung paminahon, kung sa tong suok, kung sa temperature ito kay ang pinaka best condition ganiya is 25 degrees Celsius. Mauna nga kung naamoy mo na ni earthen jar, mo tong may earthen jar, kay bugnaw man ni siya, diha ni mo siya ibutang. Butang man sa din mo gamay tubig. Pero pa nang igo ra gyud nga mura og ang iyang temperature diha 25 degrees Celsius. Okay. Oh, kani siya na timingan lang ni ana nga katong panahon nga tingtugnaw. Kay diri sa kabanggasan mo range one temperature sa 23 hangtod 33. So okay ra gyud siya kay kung dili init. So pwede na nato siya ibutang. Kaya ihipos lang ilawom pa, pwede ra ilawom sa misa, ilawom sa tuan basta kay dili siya mainitan. Og bugnaw iyang condition. Okay, so manata sa part 1. Memorize ako ninyo dayon. Pag ulit ninyo, maghimo na din. Okay, o sisunod? Sugod na ta. So, karon ready na ta sa sunod na step. Una na to, natay limiting factor, ani, either kulang imong gatas, mura gatas yun siguro ang kulang, ani, no? Na. So, mag-measure ta daan kung ang atong gatas, moabot o 1 liter. So, pwede na diretso dire. Okay, kasi mo kuha o mag-measure. Diretso 1 liter. Dili ta sure na ganina, pagtungtong na to, 1 liter to, o 1 liter po maghihapon na siya. Ang ato ang rice wash should be 10%, yun niya, 9 parts should be, kaming mo siya ng 1 liter. So, kung 1 liter ang imuhang milk, 100 ml. Sakto? Sakto ganyan. Perfect. One. Okay. Okay. Ay, 10%. So, nagit kay pasubra. Okay, maoda na ay pasubra. Naunang na ay pasubra. Dili na kay padulong sa hapon. 10%. Okay, ang hapon ko no, nagit pasubra. Sige. So, 1 liter siya, no? 1 liter. Dayon, 10%. Pero before na nimo idungag dito, o kani siya, ahang na ibutang. Add to ta sa ato ang container. Sige, buhon. Ba't duha ka document? Gabi mo lang. How? Layan! Ups! Ayan, napay sobra. Ups! Ups! Awas ka siya. Ups! Hinay. Ang taana tong anak ni mam mo. Ay, katang tanin. Okay na, taanalog. So, we will still presume nga 1 liter. 1 liter, good siya. Okay. Namay sobra gamay ko. So? Sige. Karon 10%. So pila ka ml ato ang unsa ni? Ato ang 100. Kahugasan sa nato ato ang ay pwede di ta ani. Kay napud ni siya. Oh, napud siya calibration nga 100. So milk tea. Pang milk tea. Lagi na ko mablis. Kinsay buutan diha ubos gan. Murag ibton na ba na? Oh. Yeah. Ibton. Di, kuha ka pag yun ang isang tub. Kana. Ibton na lang. Ibton siya. Ebs. Okay. Oh, so magsala. Salao na na nato. Kaya ang interest na to, ana, dili na yung residue kundi ka na iyahang tubig. Hantod, 100 ml lang ato ang kuhaon. So kung maghimo mo 10 liters nga milk, na mo 10 liters, pila ka liters? 1 liter nga rice wash. Rice wash. So dumaga ninyo yung inyong bugas. Okay. Ah, kani siya 7 days. So kung mag-conduct mo ni sa inyong mga respective stations, mag-ferment good madaan ug inyong bugas. Okay, so sa gingon. So kanina ito ang fermented rice wash. Okay, so idungag na siya dito. Dinhi. So nganong idungag man siya dito? Kanang inyong rice wash, gamay ra lactic acid pa kaya na kolekta. Okay. O niya, add mo siya sa pagkaon, na daghang pagkaon. Para mudaghan. So, expected na mudaghan siya. Pero dili din siya mudaghan, dayon-dayon. So, inoculate. Oh, muna na imuha, nag-inoculate na ka. When you added the fermented rice wash. Kaya di kang di pag-sterilized milk. Seal tightly. Himong gidungagan o... O nino? Di na nato. Tanang pula. Tanang pula. Katong pula. Pula. Mabig na tightly ba eh? Sige. Oh, kuha na. Okay, so kung duda mo sa tightly, ana, butangin ninyo o
cellophane, cellophane, cellophane. So, kanal na siya. Ayaka naman na siya ibutang. Shaded. Shaded, but not, okay, okay ka pong 25, pero not necessarily nga kuhan. Kaya ang bacteria, unsa nga temperature siya mo try? Bugnaw? O kuhan, init? Kanus ang matakan? Warm. No? So, kung ordinary room temperature, pwede na siya mutang, basta dili lang mainitan. Kunya, pila kaadlaw na pugka maghula? 5 to 7 days. Kunya, so kani siya, dili ko na short. Buta kong ingon sa inyo, na ready na ako ang na ready na akong rice wash. So, inani na og dagway, kani siya, kuhanan ni siya ka ng 7 days na ni siya. Pero wala pa, dili pa siya, dili pa ka mo-harvest, nanong dili pa maka mo-harvest, paabuto ni mo nga, mo-yellow ang imong liquid. Alagi kaya yung a light yellow liquid, between, in between white layer at the... So, naana, inana ang dagway niya, ma-yellow-yellow na siya. Ang imong harvest ka today ni mo ha, yellow liquid. So, kami siya nag-7, nagsugod mo ko ni siya, mabugnaw siya kaayo. Marag 3 days nga bugnaw, bugnaw yun. So, na-delayed ang iyang pag-multiply. Pag-ferment. Sa inana. Pag-multiply na sa bakuya. So, pag-yellow na siya, imo na lagayin siya kung sa next slide. Strain the mixture. Strain na ni mong mixture kay ang gusto ni mo, ang gusto lang ni mo, kato lang yellow nga. Muna to ang labs. Dayon, kung example, dili pa ni mo siya gusto strain, muna yung problema. No? Kay kaning cheesy nga part, kaniya dire mo breakdown man ni siya. Unya dili na dayon mo gawas ang yelo. Oh, di na mo gawas ang yelo. Naa pa ang yelo pero ma-affected na ang iyahang kuha dito. So, 7 days yelo ang liquid. Ang sunod ay buhaton, extract ni mo tong yelo liquid. Unya kung dili pa ka mo apply ana, dili pa ni mo gamiton diretso, imo siyang ibalhin og clean container. Ay na pang ambisyon og unsa pa, pwede kag folk lang na botilya, imo lang i-sterilize. Unya pagkauman ibutang sa refrigerator. Okay. Kay should store the lactic acid bacteria serum at 1 to 15 degrees Celsius. Katong serum na mismo. Okay? So, if you want to keep it at, example, wala yung refrigerator, example, kung wala yung solar degree, wala yung refrigerator, saon na lang, na atay sunod, buhaton. Kani atong tawag ani sa iya kay refined, at katong i-extract na ni mo, refined labs na to siya, no? Next slide, please. What is to one? Okay, so, dili pa. Prepare. Diba, kanina, refined labs to. Kaya ito nang isala, concentrate na nato. So, mixture number one, si refrigerated labs na amoy refrigerator. Moto inyong gi? 25. Oh, mag-dilute na ka. Mag-prepare ka na, no? 1 part, 1 ml is to 1 liter. 1 ml lang ani, unya 1 liter nga tubig, non-chlorinated water, then store that in the refrigerator. Muna to imuhang ready na to pang spray. No? Pero, ug wala kay refrigerator, niya, katuday ni mong store, mora og 200 pesos ang tanaw sa Shopee rabo ninyo. Mora 200 pesos ang 10 ml? Sa labs. No, inana. So, kato, isa to, no? Mixture number one na siya. Ref labs, tawag na ko para magkuhan. Walay refrigerator. Katong imong labs nga gi-prepare, kung example, in ani kadaghan na, you add molasses of the same amount. Mm. So, pwede ra kag na, kay duha kay ingon ana, niya isa guit, ang isa molasses ay isa in ani. Niya, muna din to, mix na. So, katuda yun, muna dito yung ready for spraying. Nalimot lang kung kuhan o pila ka, kung sa katugayan, no, inana siya. But, ang cardinal rule gida ng mga bakterya, for as long as na siya pagkaon, buhi siya. Kung gusto ka madungay-dugay iyang kinabuhi, itago ni mo siya sa medyo bugnaw nga lugar. Inana lang ang cardinal rule sa inyo. Excuse me, so, di ni siya pwede ang tap water? Nga like sa nagwasa, mga anak. Non-chlorinated. Basta non-chlorinated.
Ang chlorine man gud makapatay sa bakterya. Unsa man ang sanawa sa gina-chlorinate? Chlorinated ra. Kung chlorinated water, pwede mineral. Mineral. Chlorinated water overnight, evaporate na si chlorine. Ipa-settle down sa siya. Okay. Samara na siya. Pahungaw sa koninyo tong si chlorine. So, kana again, mo pa na inyong lab concoction ha, paghimo na sa lab concoction. Pure akon ka refined labs na serum nimo. Naghimo ka sa to, refine. So, karon mo na imuhang concoction na ready for spraying. Next slide. Palihog. So, pag mga-apply na din ka, i-apply na nimo sa imong crops. Mo na din ng mix 2 to 4 tablespoons of lab concoction with 1 gallon of water. So, either, basta 2 to 4, no? Yeah, pwede na din siyang pang spray, pwede na siyang sagol. 4 liters na galon ni siya, ma'am. Oh, mga 4 liters na galon. 20 to 40 ml. Murag pareho sa OHM, ha? Mga na. So, mo ko na akong unsa ni paminaw. So, inahanaro siya ka simple. Yeah, ka-prepare gidon ta ko nga katong mag-mix pud mo ron og kaning kuan na short sa gatas. Ang gatas mo ay nakaangin. Dok, okay ra siya nga dugay na kayo ang labs. Wa po ko ka testing, pero mo lagi to ang ibog yung key. Pag refrigerated dugay na siya. General rule po na nila basta kay dili mo lampas og mga minimum of kanang 1 month ko no. Pero pwede na siya ma-extend og 6 months. Depende. Basta ang pag i-refrigerate mo gudi mo siya, basta ganyan tawag ana, mura og mo kung sa parasite pamrag mo cyst siya. Hibernate. O mag-hibernate siya, no? Mura. Dili siya ganahan mo liho kung mo multiply kung tugnaw kay sa natanan. Okay. Ingon ana. Or kung ikaduha, ganahan siya pagyapon mabuhi kung naa siya pagkaon. Pag wala na siya pagkaon, marag kung sa kuwan pa, 4-5 stage mo, binana siya. Mutulog siya. Na mutulog na siya. Kaya kuwan pa, wala siya pagkaon. Niya, ma-reactivate na po na siya dahil. Puhon, magkagani mo pagkaon, given the right conditions. Pero naaragin na siya, diha. Naliman ka, bisig sa sewage, makakita ka niya, no? Maka-isolate ka. So, lamit kayo ng idea ba nga, ang mga estudyante ni mo, ipa-explore ni mo kung aha ka pwede mga little labs. Pero kami, kung sa gitudlo, muna'y gamiton. Okay? So, questions so far? Sa sunod nga training natin, Sir Jerry, kung nag-yod ka lang, mag-spray yun sila o magpakaon. Kaya, to see is to believe. Ikaw man sila, pag mag-spray daw ka na, matangtang ang langaw. Odor eraser, pwede nga pong tangtang ang baho. Pwede siya na, ikuan. So, yan.